DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugatun ta ang paglaom. Ayaw lang Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw ba kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule? Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang nose bleeding, sagad kining mamahimong paspas nga mapa hunong. Apan, mamahimo usab kining maghatod og kahadlok og discomfort sa mga bata ug mga idaran. Ang kabaton og nose bleeding sagad kini nga mahitabo gumikan sa paghatag usab og alarma. Apan kung kini nahitabo na nga pabalik-balik, mamahimong aduna nay mga underlying health conditions. Apan unsaon sa pagpahunong ang nose bleeding? Una sa tanan, kinahanglan nga imong hunahunahon ang kinatibuk-ang rekomendasyon sa pagpahunong sa pagdugo sa ilong. Kinahanglan nga hinumduman nga ang pipila ka mga sakit, hemophilia, scurvy, jaundice, syphilis ug ilabinha nga pahuyangon pa ang mga ugat sa dugo. Makahimo niini nga mataptan. Apan kung adunay ginagmay nga pagdugo, ang dugo muagas dayon ug ang blood clot magsira sa nadaot nga lugar sa dugo ug ang pagdugo muhunong pa usab diha dayon. Kung adunay pagdugo, ayaw kahadlok niini. Kinahanglan nga babagan ang iyahang pamaagi gamit ang calcium chloride nga makatabang usab kini sa pagporma sa dugo o pagpadapat sa mga bugnaw nga yelo sa ilong. Mahimo usab nimo nga hugtan ang mga buho sa ilong kung walay kahadlok nga ang ilong mabuak. Og mas maayo nga maglingkod sa posisyon nga naglingkod, nga nagsandig sa unahan o nagluwa sa dugo sa usa ka sudlanan. Ang dugo nga mogawas ngadto sa digestive tract mahimong hinungdan usab sa dili pagsuyod o pagsuka busa aron nga paglikay sa pagsuka-suka dili ka mo inom sa tubig. Ang ilong kinahanglan nga pahugtan pinaagi sa forefinger o kumagko o makaginhawa pinaagi sa baba. Diha dayon gamiton ang bugnaw nga compress sa ilong. Ug kung ang pagdugo dili pa muhunong sulod sa 15 minutos, kinahanglan nga mutawag ka na sa usa ka doktor. Og ikaw nagduda sa pagkabali sa imong ilong o usa ka seryoso nga kadaot sa ulo o liog. O bisan kun ang pagdugo mihunong sulod sa sunod nga takna, kinahanglan usab nga mo ginhawa pinaagi sa imong baba. O sa pagdugo gikan sa ilong, dili pag-usab, dili kinahanglan nga kuhaon og ihigot ang ilong. Mag-sneeze nga dili maggatabon sa imuhang baba. Likaye ang seryosong pisikal nga pagpapaningkamot. Ayaw pag-itsa, ayaw pagtaas sa mga gibugaton. O mas mayo ang pagkatulog sa duha ka mga unlan nga nagpatong. Oga lakip na ang mga ilong, kinahanglan usab nga gamiton sa espesyal nga paagi. Sulod sa usa ka semana, human sa pagdugo, likaye ang pag-inom sa mainit nga mga imnonon sama sa alkohol ug ang lakip na ang pagtabako ug ang tambal nga aspirin. Ug dugang pang mga health tips ang atong pag-sayron sa tuang pagbalik. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Danny B. Umpara Jr., 53 years old, Barangay Baguio, Davao City. Meron pong diabetes mellitus 2. Sabing lang doktor, puputulin talaga ang paa ko. Uminom ako ng EXL Makabuhay Plus capsule 3 beses, minsan pa nga 4. Nakita ko na mayroong kaibahan sa sugat ko. Gumaling na talaga siya 100%. Naghihikayat po sa iyo, subukan nyo uminom ng EXL Makabuhay Plus para gumaling din kayo na tulad sa akin. Ng sigla ang makulay mong buhay, punuin mo ng siya,
kasamang makabuhay. EXL Life and Herbs Nutraceutical. Makabuhay, masganang malusog at makulay ang ating buhay. Ito ang buhay, pagpapalang lubos sa atin ng may kapal sa ating buhay. Halina't magmakabuhay. Hindi magpapahuli ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. Ito ay gawa sa mga piling sangkap tulad ng makabuhay, moringa, neem, guyabano, luya, bawang, cinnamon, turmeric, mangosteen, serpentina, oregano, lagundi, vitamin C, sodium ascorbate at B-complex vitamins. Kaya sa pagtahak ng ating mga pangarap, siguraduhin alagaan ang iyong kalusugan. Maabot mo pa ba ang pangarap mo? Kung may sakit ka na, stay healthy with proper diet and exercise. Kasama ang EXL Makabuhay Plus Capsule. Kahit gaano kahirap ang iyong pinagdadaanan ngayon, huwag kang bibitaw. Laban lang. Go for health. Go for life with EXL. May buhay sa makabuhay. Mga kamakabuhay, pa rin ka mo nagpaminaw din sa itong programa. Dalit ka ninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, ang tigama sa EXL Makabuhay Plus Capsule o EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend o EXL All-in-One Skincare Oil. At iging sa gihapon ang inyong makauban para sa health tips for the day. Sa unsa nga paagi ang pagdugo o pagtratar uban ang mga natural nga home remedies. Syempre pa, kung grabe ang pagdugo sa ilong o ang nose bleeding, hinay-hinay nga ibubo sa ulo sa biktima ang usa ka tunga nga balde nga bugnaw nga tubig. Ang tubig kinahanglan nga gibubo hinay-hinay kini mao ang mas maayo sa paggamit sa usa ka watering. Mahimo usab nga humani ini kinahanglan ibubo ang tunga nga balde nga bugnaw nga tubig sa ibabaw nga likod. Ug syempre pagawas niini ang mga sibuyas kinigigamit sa pagpahunong sa pagdugo, ang baso sa bukton ug pikas nga bahin sa liog, ug ang higdaanan sa babae nga diin sa mga katuyuan sa prophylactic ipaubos ang labas nga duga sa tanom ngadto sa ilong. Ug ang aloe, kung ang pagdugo gikan sa ilong mahitabo kanunay, kini girekomenda sa dili pa mukaon aron nga kaon ng usa ka piraso nga dahon sa aloe ug 2 cm ang gidak-on. Usba kini sulod sa 10 to 15 days. Ang breast milk o gatas sa babae kinahanglan nga imuhang ibason ang gapas o ibutang ngadto sa imuhang ilong. Ang gatas ginakuha gikan sa usa ka babae nga nanganak sa sobra sa 2 ka semana ang milabay. Makatabang usab ang nettle juice diin bason gihapon ang gapas, swab moistened uban sa labas nga nettle juice. Usa ka pamaagi nga pamatud-an kini nga himan kung ang dugo mo agas gikan sa walang buko sa ilong. Kinahanglan usab nga iisa ang imong wala nga kamot ibabaw sa imong ulo ug ang husto nga mupugong sa ilong kung adunay pagdugo gikan sa tuo nga lungag sa ilong. Himoa ang sama nga pamaagi pag-usab sa mga kamot sa mga dapit ug mahimo nimo malikayan ang nose bleeding pinaagi sa usa ka food supplement nga makatabang sa pagbaton og himsog nga panlawas nga layo sa unsamang balatian. Kini mao ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule nga gihimo alang kanimo gama gikan sa mga natural nga mga herbal ingredients, mga bitamina ug minerales aron nga mas himsog ka pa. Ug kadang naglangkob sa atong programa karong adlaw, hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Kung doon na mo'y mga pangutana bahin sa itong mga produkto, mapahimong tawagan ang hotline 0927-405-3550. Kini, si Ate Ging, moingon kaninyo daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hangtod sa sunod higayon, makabuhay nga adlaw, ug padayon sa pagpakahimsog ampingi ang inyong panlawas. Excel in health, excel in life, sa EXL lamang ka. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda,
Kalagsik siguraduha sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay, makabuhay, makahinsog, makabaskog, makabuhay, makagwapa, makagwapo, makabuhay, makadasig, makaaptik, makabuhay. Radyo natin. Tumigil